ang pagpangayo nato sa Ginoo, dunay duha ka klase na ay mangayo taniya sa butang makadaot, na asay mangayo taniya sa butang makaayo. Niya si Kristo iyag yung giklaro, basta mangayo ganitag butang nga makaayo, di gyud balibaran sa Ginoo. Kay pareha ra ko nuna sa nato, kita din his kalibutan, labi na gyud kamong mga ginikanan. Ug ako sad nga pare, kay ginikanan man pod ko sa parokya, kun mangayo mo og makaayo sa maanang mangayo tagsin kay atop, nayog bugas kay wa gid tayo makaon, nayo og tambal kay ang masakiton ana, mangayo og para ibayad sa eskwelahan kay wa nakabayad sa iyang estudyante, unsa pa may laing pangayoon, nayog kwarta kay ipalit og kulapo na. Okay, di man siya makakaons kanon, basta di kainom skula po, di part gihapon na siya sa iyang kaning kinabuhi. Or mangayo ka o kwarta para imong itayaan ang swertres na, mayo na dili, mangayo o kwarta para isuyop na, mayo na dili, basta maayo. Basta mangayo ganitag maayo, ihatag inas Ginoo. Pero mangayo tagdautan, di sad na ihatag sa Ginoo. Nakaroon sa unang pagbasa, kaning gipangayo ni Esther. Queen Esther ba? Reina Esther. Ang iyang gipangayo nga, kanang lampingasan nga leon, ang hari nga si Asuero, gusto niya nga mausab ang kasing-kasing, unya, awayon og patyo niya si Aman. Si Aman maoy right hand ni Asuero nga nagda sa iyang pangagamhanan. Unya gikalagutan ni Aman sila si Esther og ang mga Israelita, gustong ipapatay ni Aman silang tanan. Ana nya giaprubahan na sa hari nga bitayo na ang tanan gyud na gustong ipabitay ni Aman. Karon si Queen Esther, asawa man to sa hari, nakaamgo siya kay niadto man niya ang iyang uyuan, ingon siya, andam nang bitayan kaming tanan, hotdo na migbitay ani, ikaw na lang tingali mo imahibilin kay asawam ka sa hari. Naluoy kay siya, moto ang iyang gihangyo sa Ginoo nga masuko unta ning hari ngadto ni Aman, og si Aman mo'y patyon, haron maluwa sila. Maayo na yang ipangayo, dili. Maayo din na, mangayo ka nga, patyaning kabit sa kumbana. Maayo na. Maayo din na, nga mayong kining silingan na kung gakural ano yung mo agianan, patya na lang ni Lord. Maayo na. Nga, unsa man yung ipangayo ni Queen Esther, maayo ni, dili. Magluhod-luhod ron ang taga Ukraine. Muingon nga, Ginoo in town patya na lang as President Putin. Ma-atake unta nag-high blood. Maayo na, dili. Or muingon bakas Putin nga, mamatay unta ng hari diha sa Ukraine nga masinupakon kay nako. Maayo na, dili. Nya, ang sa mga pangayong Esther, maayo ni, dili. Na naglibog na mo, no? Hasta bitaw ako, galibog sa ko. Sa kuan, sa perspective sa Ginoo, sa iya bang perspective, ah, doon ay kalainan ang pagpadayag sa kaayo sa Ginoo panahon sa Old Testament o sa New Testament. Tungod kay dili pa man kayo tinaw ang presensya o ang kamatuuran sa Ginoo sa Old Testament. Gakuan pa ni sila gasigi pa magproyba ba? Sige pagproyba nga ang Ginoo sa Israel, maugyod ang tinuod nga Ginoo. Mauna nga ang Ginoo sa Old Testament, nipili siya mga tao nga mahimong model
niya kaning iyang mga model nga mga tao nga mao ang Israelita nga naa na sakop si Queen Esther, iya yung ipakita sa Ginoo nga ang iyang gahom naguban aning mga tawhana nya mga dinaog-daog ni sila, nabihag man ni sila, nabihag maobitong pwede ra gid sila patyon anytime kay slaves man sila, slaves nya ang Ginoo nagingon man na, ano ang Ginoo mo paborgyos mga dinaog-daog, iya ginang tabangan ang mga dinaog-daog kanang mga nabilanggo, kanang mga gipang-ulipon, kanang gipang-dagmalan, ang mga kabos, ang mga masakiton, ang mga sinalikway, ang mga waybalay, iya ginang tabangan niya kung mauna gani na daog-daogon kanang mga klasihas tao nga iyang gimahal, iya ginang panalipdan. Ug mao nay gihandom ni, mao nay gibasihan ni Esther, ni Queen Esther sa iyang paghangyo sa Ginoo. Nya sa Old Testament, basta ang Ginoo gani mo protektar gani na sa iyang katawhan, patyon gina niyang buot mo daog-daog. Patyon gid ba? Mao na patay gis aman, namatay man gid sa aman, naluwas man gid sila si Esther ug ang iyang mga kauban. Pero pag-abot na sa New Testament, pag-abot na ni Kristo, doon ay laing level sa pagpanalipod sa Ginoo sa iyang katawhan kung mangayog maayo. Unsa naman? Unsa man nga level? Wa mo kibaw? Dili na patyon sa Ginoo ang tao nga nagdagmal o nagdaog-daog sa usa ka tawo nga kabos, sa usa ka tawo nga huyang. Unsa naman? Iyang ligunon ang kabos o ang huyang nga pwede rag yung magpadaog-daog hangtod mamatay nga di gyud masuko. Mauna ni ang gitawag og martyrdom. O pa muni mausos una. Pag-abot na ni Kristo, diha pa nauso ang martyrdom na ang tinuod gid ay ang kaluwasan nato, kana bang patyon ta, daog-daogon ta, dagmalan ta, pero di na gid ta masuko, di na gid ta makasala, maunay tinuod nga kalig-on. Kana bang asawa ka, sigihan kag kulatas imong bana, din ajud ka makasala. May kamo kuno din yung mga asawa, imagina lang, kulatahon ka sa imong bana, makasaha pa ka, dili. Og masuko ka, nakasaha ka, wa. Sala. Og mubaw sa kagkulata, nakasaha ka, wala. Oo. Niya ka mo kagkulatahon mo, makasaha mo, dili. So ang pinakamaayong butang di ay nga atong pangayoon ros Ginoo, nga Ginoo, bisa ni ining tanang kahimtang karon naglibot nako, kining tanang mga tao nga mga wayayo, mga buangon nga mga tao, ayaw itugot nga makasala ko, kuyog nila, liguna ko batok sa sala. Mauna na ang mga examples nila ni Lorenzo Ruiz, Pedro Calungsod, o uban pang mga santos, San Vicente Ferrer. Kanabang mag-atubang kag taong makasasala, niya dili ka matakdan sa ilang sala. Kana siya, mauna na ang kalig-on. Mauna, og mauna itong pangayoon sa Ginoo, anak na konteksto, mangayo ka sa Ginoo, anak, di yun kabalibaran. Muna, inigingon mo, Ginoo, makadaog ta ko sa swertres. Kay ibayad na ko sa akong utang. Sakto na, dili. Ha? Kusga. Dili na sakto nga mabayaran ang utang. Ha? Dili gyud sakto kay ang imong ipangayo ang sugal man nga mudaog ka. Unsa may maayong pangayo os Ginoo ana nga klases problema? Unsa ay? Ginoo, tabang itaon ko. Unsa ay? Unsa may sumpay? Ha?
bala mo dia sa inyong sumpay na basta kanang dili sala. Ako anak, kun ako anay na iutang nya kuan mo ingon jud ko nga Ginoo tabangi taon ko nga mubaga taning akong nao nga di ta ko masuko nga sigihan ko giyaw-yaw sa akong giutangan nga makaagwanta unta ko nga iya kong pakauwawan nga iya kong sigihan og yaw-yaw unya kini untang akong ginagmay nga mga income ako na taning masugod pag hatag partial-partial sa akong utang nga wala liguno ning gas Ginoo ingon ning Ginoo ayaw sag palit og bugas nga usa ka sako inig sweldo nimo tunga lang sa sako nya lugaw-lugaw lang na para dako kay nag-agi nya kanang baliyo sa katunga mo na i-partial niya pila man ang sako sa bugas butanto 2000 di tunga na lang imong paliton di na kay 1000 nya imong utang 10,000 partialan din nimo 1000 lugaw na lang ka dito sa inyo nya men ka Ginoo tagay ang tawo kog kalig-on nga makaantos ko ani nga magtan-aw sa akong mga anak nga maghilak in town nga magsigig hungit aning lugaw kada adlaw ana odi 9000 na lang imong utang ana eh sunod na sa nimong sweldo tungaon na pud nimo palit na pud ganadto sa hatag sa 8000 na lang pagkatapos buwan pagkasunod buwan gitagaan man kag bonus tagaan kag bonus ana ang bonus nimo ni abot og 10,000. Sao man? Ipalit og TV, ipalit og TV kanang dako kayo nga tag 50,000 ang usa, unya imong parsyalan og 10, unya data-datahan dayon. Dili. Moingon dayon ka nga salamat ani Ginoo, ako ning ihurot og bayad ngadto sa akong remaining nga utang nya ang sobra ani ipalit na kog bugas. Oh, karon para sa imong hotdog bayad ang 8,000, pila may sobra? 2,000. Kapalit na kag usa ka sakong bugas, abalik na sa mugkaon og normal. Wa pa kay utang. Mura mamugwa ka uyon sa akong analysis. Ka, amo ingon lang ka, di lang ko mo kuan ay, di lang ko mo palit og bugas, padayon lang ko atong lugaw. Ana, nga da pa may lugaw nun, ni amay 2,000 na sobra, ipalit na lang yun akong slot. Ah, palit ikaw ng slot eh. Palit lang nina kong slot. Kuman ni Padre Siano. Napamantay mga 429 ka slots kuwang ato man ning extend gamay. Napay 429 gahapon 500 man to no ang kuwang karon 429 na lang. Ana, palit ka. Di ba? Anya, ang sabay mahitabo. Niingon man ang Ginoo kun unsay imong ihatag nga rinako labi na gyud og mao na ginay katapusan imong kwarta mao nay pinakamaayong buhat sama adtong byuda nga nihatag og duha ka dako nga mao toy iyang kabuhian purting lipayas Ginoo nya kanarabang Ginoo moy malipay no iyang buan ka og gatusan kapilo. So pagpalit nimo og slot diri adtong sobra sa imong bonus nga gibayad nimo sa imong utang lugaw-lugaw ra ka. 2,000 man to kay duha man ka slots imong palit. Ah, tagaan ay kas Ginoo 100 fold nga blessing. So 2,000 times 100 pila may imong madawat? 200,000 kapalit pa kag tibing dako dili na inutang kas nakaparepair pa kas imong balay. Ana, mo na magsigi na lang jud kag palit og slot. Og mo na ron ang ibuhat sa uban, sige palit og slot. Ano man, daghan mo sila grasya na dawat. So ang pinakamaayo di ay na buhat kana yung pag-invest diha sa pagtabang sa simbahan, sa pagtabang sa mga kabus. Di ta magsigig tan-aw nga kita kabus tabangunon sama ni Queen Esther, ang iyang gitan-aw siya ay mutabang, dili siya mo'y tabangunon. Nangayo siya sa Ginoo nga makatabang sa iyang kaigsuunan. Wa siya mangayo para sa iyang kaugalingon. Andam siyang mutahan nga magpakamatay, murisgo sa iyang kaugalingon aron pagtabang sa iyang isig kataw. Mauna ang nindot nga pangayoon ato sa Ginoo. And that is the best prayer na di gyud ta hikawan sa Ginoo na
Ako bitaw, nag-ampo man dyan ko kanunay, Ginoo, makatabang ta mi sa among parokya, aning gisaligan man ko ani sa Archdiocese nga makatabang pagtukod aning kapilinya. Katong last year pa ba, ayaw in town o pakauwawi ang imong simbahan. Uy, duhara kabuan. Ato dayong nakuha ang budget na 30 million last year. Di, sirit-sirit ng trabaho sa kapilinya. Karon human na. Napay mga extension. O, i-consecrate na karong April 4. Busy na kaayo ang committee anarong preparar on sao nila paghimo nga matuman. Pero wa na sila'y problema sa budget. Na nasa tay budget ron na 10 million. Niya, nangayo na sa kus Ginoo. Ginoo, himo akong instrumento nga matuman ng ilang kuan. Bahala na ning mga project na mo diri simbahan kadto giunaha. Ana. O karon, nauna na. 429,000 na lang ang kuwang aron makumpleto ang budget nga 10 million. Di wa na sa sila ilabad sa oo sa ilang pagtrabaho. Kita na lang sa ilabad diri. Ni ana to rong labad kay unsaon ni nato dinhi paghimo ni ato mga project, pero angay day ko ana nga mag-goal. Maingo na sa ta Ginoo para man dinhi sa mga buutan na taga San Vicente nga parish. Ana tabangi in taon na mahuman-human gininta ng project dinhi aron na kun mamatay ko na apa sila'y maghandom nga ilang magamit sa ilang pagsimba. Ihatag ka na sa Ginoo dili? Ihatag na. Unyag mamatay ko ugma. Hatag yapon na. Oh, ihatag yapon. Kamu na lang say padayon og baligyang slat nga in honor of the late Siano Ubod. Naatay slat ipamaligya kay kadtong once and for all nga Dopes is BFMM wa pa man to mahurot ato ning hotdon in honor sa namatay nga si Father Siano. Ana. Ala oh, magpakita dayon ko ninyo magkatawa akong nao no. Maingon din ko padayon mo palit. Kaya ang mupalit, mamatay. Kaya ang namaligya, namatay naman. Di, oy, muglang po sa gapo na. Anaan ninyo pagpaagi. Kaya in kaso, dahil mamatay kong kalit ugma. Mabangga na akong gisakyan. Wadto raba kong, anang, asa to akong appointment. Nah, dito layo-layo raba to. Di, mamatay ko. Padayon na ginanyong baligya ka tong Dopes is BFMM. Anak, mas musamot na nung daghan kay mo grasya. Kaya simba ko, dahil malangit ko. Di dool na kay kus Ginoo, maingon ko, Lord, kana sige nagsimba, sige sa nagpalit, tabangi na. Ang siya, unya, ang sana kong itabang, kung kanang iyang bana nga sige pangabit, patya na. Adi bitay, maingon ko, i-convert na, aron malipay na siya. Ana, siya, bitaw, no, mora ba na imong paborito nga topic, no, kabit, o sige, tabangan ko na siya. Kaya tuwa naman ko dito. Basin ba dahi, maanto dahi ko dito, tabangan ko San Vicente Ferrer o sa mahal nga birhin sa Patima kay nagandaghan biya sa tagnahatag nga Dunisio, no? Baga na biya kay Kugnaong si pamaligya ning slat. Bitaw, hotda na lang ninyo palit eh, kaning 429. Haron, wa na ni karong ugma ba? Wa na ni ugma. Ato na ning paliton karon. Haron, hurot na ni ugma. Haron, ikadomingo, nag-report na ko dito, wana'y kuwang. Ano, no? Na kanindot sa pagpangayo sa Ginoo, pero ang nindot nga pangayoon dili para sa kaugalingon nato, kung dili para gyud sa kaayuhan sa tanan, labi na gyud sa kaluwasan sa mga makasasala. Nindog ta.